ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Hiubuan ka sa mga sundalo, apan labaw pa ang pag-ubo kanimo sa mga Hudiyo, nga imo ganing mga kaliwat, kay ilang gidahog ang imong dungo. Ibiyay-biyay kanila, o gihimong katawanan. Apan nimo lang giantos ang tanan, tungod sa dakong mong gugma kanamo. Ginoo, tabangi kami, nga dili malimot, nga sama ra gihapon kanamo kung makasala kami. Nakawatan, nagasimba o nagadaig kami kanimo o Kristo. Kay tungod sa pagpasang ng sa krus, imong gitubos ang kalibutan. Kinutlog gikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Hinayang ito. Usa sa mga kriminal nga nagpitay sa krus, tungkad ni Jesus. Nibugal-bugal kaniya, dili ba ikaw nauman ang Mesiyas? Luwasa ang imong kaugalingon ug kami. Apan gibadlong siya sa iyang kauban nga nag-ingon. Itaan niya din hisilutan nga naurang silot. Apan ang silot na tungduha, angay kanato. Kay kisilutan man kita, sumala sa atong nahimo. Apan siya walay sala, ug niingon siya kang Jesus. Pinungduwi ang taon ako. Kung maghari ka na, niingon si Jesus kaniya, sultihan ko ikaw, karong adlaw adto ka sa paraiso uban kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Katapusan nga Diyos, sa panahon diin libo-libo magitawag, aron pagpakamatay, alang sa pakigbisog, sa kamatuoran. Anaa kami harig nga mitugyan sa iyang kaugalingong kinabuhi. Aron kami tabangan sa among pagpakigbisog, batok sa among mga sala, ug kamatayon, nga among harig. Kini among gipangayon sa ngalan ni Jesus, among Ginoo. Amen. Amahan namo nga naa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot. Dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalantunabos na pagkakal ng pagkakatalang bayan. Ipasayloa kami sa among mga sala. Ngayon may pasaylo kami sa kasalak namin. Udin mo kami tugyan sa mula, ninong aliwa sa kami sa lautan. Maya, samahan sa anak sa Espiritu Santo. Ngayon itinagyan ka ng tigaan ng kapagligan ng ulit. Ginoong Jesus, nga gilansang sa krus ug nabanhaw. Hallelujah. Ang
mga istasyon. Si Maria, inahan na Jesus, ug ang iyang pinanggang tinunan sa piilan sa krus. Nagasimba ug nagadaig kanimo o Kristo. Kay tungod sa pagpatlan mo sa krus, imong gitubos ang kalibutan. Ni Jesus, nagtindog ang iyang inahan ug ang istuon sa iyang inahan.